Nagkamenos man ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Mandaue apan bisan panini nangandam gihapon ng City Hall sa posibilidad nga mosaka pagbalik ang mga kaso sa coronavirus disease. Si Chelo Valiera sa report. Sa talaan sa Department of Health Region 7, aduna nalay 76 ka-active cases sa COVID-19 ang dakbayan sa Mandaue. Nakatala usab og dugang 4 ka kaso samtang 14 ang recoveries kagahapong adlaw. Misumada na sa 160 ang nakalas tungod sa dugang 13 sa miaging adlaw. Nagkamenos man ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Gihangop ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez ang pagtugyan sa Department of Public Works and Highways sa gitukod nga isolation center. Gitagana kini kun musaka man pagbalik ang mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Para nako, it's better to be prepared, no? It's better to have it and not need it than to need it and don't have it. Samtang gipahibaw sa mayor, ang dakbayan na ang mugasto sa pagpadagan unya sa isolation center. Si Attorney John Edu Ibanez, Executive Secretary sa mayor, mipasabot nga ang gahin sa pagpadagan sa Mandaue City Central School Isolation Center mo'y gamiton nga gahin sa pagpadagan unya sa Mandaue City Isolation Center nga makapahilo na og 60 ka pasyente. Iyang gipahibaw nga hinay-hinay na unya ang mga COVID-19 patient sa Mandaue City Central Isolation Facility ngadto sa isolation center sa pagtapos ning buwana aron magamit na usab sa tunghaan ang mga classroom. Yang kana nga budget maura na siya gamiton para sa pagpa-operate sa ato ang mga isolation facility kung magamit na. Uban ni June Solon, Chelo Valiera, Balitang Bisdak.